Visit din to. Bag-o pagay na muyo diri asta ng banaa. Nakapayag lang gani diri mura nagsikinsa. Napay lato-latong asta ng banaa oh. Feel lang ko ba late na mo kita Stevie ana. Dugay na makina nausok karon pa mo nagpadudula ana. Bantay na mo sa kuha ha. Wala gyud mo na respeto ba sa mga una na muyo diri ah. Mura ka gwapa bihana ka ha. Puisit yung kayo, Diri oh. Sweet kayo. Ang lalaki mo nakadaulas to niya, ang babae mo sunugan. O ikaw akong prinsesang makawala problema. Bisan sa kamalita, andam dyan ko mo agunta sa uban. Asa nagigi ka na natulato? Ay, sakto kay nangutana ka sa ako. Ako may naswito. Istoryahanti ka sa alamat sa lato-lato. Alamat sa lato-lato? Sa unang panahon na ay duha ka batan-on. Nagngalan og Lala og si Toto. Lala og si Toto? Og ginani ang mga nahitabo. Karon lala, naata diri karon sa akong bag-ong puyanan. Tanan gusto na ko mahitabo sa imuha dapat matuman. Opo, tita. Maminaw ka sa ako ah. Opo. Samtang wala pa ka kalargag Japan, ako sa imong inahan karon, okay? Opo, tita. Karon lala nagpabukid ta. Kay para dili ka samok-samok ko sa mga lalaki. Kay gitudloan ba kay dili kadesa. Ali. Dayon. Sugod karon lala, diri na ta mo bakasyon. Nakita na nimo? Ako ana. Tanan gusto na ko mahitabo imong tumanon. Kay kana tanan ari-arian, ikaw mo manana. Kay pareha beta gwapa. Karon lala mamalingkis ako, yung balik ko ng tika. Ti man ang gingon ha, dili ko gusto na mag-aligid sa imong lalaki. Lagi, tita. Amping. Bye. Ayo. Ayo. Na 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 na. Say mo ha. Pwede mamisita. Awa, diri kay masuko akong tita. Na ako diri aron mamisita. Usa pa idugaya na silingan naman ta. Oh, bulak para si mo ha. O gusto ko na ikay mapasakin. Nabihag mo na kasi ang aking damdamin. Nagbaba ka sa kaning tangayin ng hangin. Sumuka ni mo, uy. Dawata na palihog. Miga. Pwede ba na ako may balaan ang pangalan sa pinakagwapa nga dalaga aning bukira? Ako si Lala. Lala? Ako day si Toto. O di ko hayaan na ikay mawala. Yung araw ko'y kompleto na. Basta makasama ka. Ngiti mong napakaganda, o aking sinta. Hindi ko binabalak na ikay aking ikama. Ang gusto ko lang naman na ikay aking makasama. Mamahalin na alagaan, dito magsasawa. Bag-ura gani kang giinay nga dili magpairing-iring og lalaki. Wajud ka na minaw. Kinsa man ang laki ha? Murag dili ka saligan ng naong. La! La! Di ka maminaw! Tabangin mo yan ba? Kaya rin po na ako matindog. Shit, may hanak ka ha, igat ka ha. Sa manadoy, kana akong pagumangkon, di na ako na pwede kitag lamok. Sa mo taglangaw. Ah, nakigila-ila ako sa imo ang pagumangkon. Ako pakialam kung magpaila-ila ka. O sa pangalan mo? Toto. Lakaw dito, be. Usali si mong naong. Layas. Layas. Ikaw po, Lala. Sugod ka ron. Di na ako gusto makita mo itong lalaki, ha? Sige, padako, tikang gwapa. Tanawa, tungkol sa akong kagwapa, wala ko nagpahilabot ng lalaki. Pahilabot ng lalaki. Lagpot mong laway, tita. Huwag pakialam. Ay, kuha, teka, ha? Salad, salad.
Ikaw ha, bata pa kayo, igat na ka. Kabalo kang ikaw tagapagmana sa kong arerian. Igat ka ha. Ay, wala si tita. Magkikita ko ni Tuto. Sir? Sir? Nabalitaan ako ba nga dako na yung yuta dire? Oo, ma'am. Nato may yuta. Ikaw ang tagiya sa yutaan dire? Oo. Imuha di, gito na ako para sa imuha kay basig gigutom ka. Salamat po. Ani maguna sir, ganihan ako sigtan lang sa imuha ba nagsakasaka ka sa lubi. Medyo bete ka. Mao ba, ma'am? Lamig ba kay kagbutong, ma'am? Timplado na ni. Tuto! Lala. Kanang bisag karon ta nakita ba? Paminaw na ako. Naigugman ako pag-ayos sa imo. Ako sa Tuto ba? Kung ako nagdahon nga malabat first sight ka sa imo. Pwede na ba ti ka mauyab, Lala? O naigugman na sad ko pag-ayos sa imo. Pwede ba kita na? Sige ba? Na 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 na. O para bang isang diwata, sa iyong ngiti ako'y nakuha. Gusto ko na, o gusto ko na. Gusto ko na ika'y mapasakin. Nabihag mo na kasi ang aking damdamin. Nagbabaka sakaling tangayin ng hangin. Yang puso mo ay mapunta na sa'kin. Gusto ko na makasama ka hanggang sa pagtanda. Tayong dalawa ang makasama sa mundo na masaya. O binibining kay ganda na sa'kin nagpapasaya. O di ko hayaan na. Hahay! Sa wakas, nakuha na dyan na ako ang loob atong tag-iya sa yuta. Pauna na ba itong lubi, oy? Di punta ka mahay, gwapa na po kay ko. La! La! Lala! Di ka dungog! Lala! Ani man nawa, lasad ka? Tuwara nag-igat-igat abog ka ah. Lala! Tita? Sa may lala? Ha? Sa man eh? Bago pa kitang puyo dire, naguyab-uyab na mo. Naningkamot na gani kong padako sa tong luna, ikaw ni ubay ka ng lalaki nga walang-wala. Tara lala. Kaya di man ka maminaw sa kuha, iulit kag Manila. Tara. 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 Tuto! Dali na! Lala! Dali na! Tuto! Lala! Dali na! Gig! Sumpay ko ning duha. Di mailhan sa atong isa ka adlaw nga paghigugma. Aron puhon ug mobalik ka diri mahibala nimo nga nagpaabot ra ko sa imo Sugad niabot ka, walay pagmahay. Kay ikaw ra gyud ang ako ang kalipay. Ug unta nga
kog dili na kumutuan ang gugma ka. Lala, Sa una, pero karon Toto, lato-lato. yeah, basta ikaw ka-chat. Diligan mo sa boto, kiligon yun ko gahat. Yeah, can you be my baby? Kung ikaw man gani premyo, dili ko magpapilde. Please, diri ra tabi. Ang akong pangitid makay para sa imo ni. Mo to istorya ni Lala og ni Toto mong nalato lato. Niduta no? Matog sa ako kay murag stress kay ko ninyo. Stang banhaa. Dungagan ang pempe sa inyo ha ba? Aling mo ba? Wadyo ko katulog ang style ninyo. Lato-lato. Animal mo ha? Wala mo respeto ba? Ano kadipay na nila mo na plato. Anong tao na freedom? Diba? Nya sa man. Kasi kanang ka. Kita mo sumpay sa istorya ni Lala ug ni Toto. Tara. Duta rin sa story sa lato-lato, no? Uy! Ali na ko, Dria! Ganina ra ka nagsamok-samok sila ba? Oo, gini oh. Samok-samok ba? Samok-samok na. Waman? Wala. Wala eh. Ako mo tagam. Ato nung lato-lato ni. Tara! Tara! Ayaw ba? Doon sa boy! Pasikat na kayo mo! Wala may minanti ha! Gara lagi mo ay!